Asa na po kaya akong landing area karon? Ay, kabalo na ko. Kay Beshi! Let's go, Beshi! Ayo! Beshi! Beshi! Uy, Beshi, ikaw na! Yes, Day! Gwapa harga pong kayo! Uy, Day, kagwapa, gini mo, uy, kag ping-ping, pag yun! Ay, correct, Beshi, oh, pink-pink, oh, off shoulder! Uy, wala, tara, igat yung kaya ka ba? Sa may tuyo ni mo bayot, sa'yo magaya ka? Aus, alam na, Beshi, tinglaki na to ron! Wala, Day, nakalimot ko! Tinglaki mo rin na to ron, wait lang ako, kay mag-ilis ako. Beshi, okay na ni? Hala, kagwapa ni mo, Day, with lipstick pa! Bahatag, be! O, dara, ibon niya, gamaya lang. Oh, ne? Ibon? Woo! Singa ko ani bayot, ha? Go! Kini, Beshi! Ay! In fairness, gwapa yun na kayo maka-lipstick, bayutap ka. Kung sa ibabot ni mo, Day? Let's go na! Okay, tara, let's go! Let's go na, yacht! Beshi, laki! Di man na laki, kapre! Daw? Laki, uy! Laki ba? Oo. Oh, tistingin na bayot. Dako kay nagbunal bayot. Eh! Huwag yung lain, Day. Karag yung idaran. Oh, di pa ka nang idaran bayot? Mga lami, mga gahim na ilaha. Mapugos man taan ni Bishi, oy. O sige, duulo na ko. Aron na kay laki ron. Ihatod ko si Mua. Ay, kuya. Hoy, Yot, unsay toyo? Ay, Kol. Gusto kag kwarta? Ay, kwarta? Nawatong ko na, krisis kay karon. Aw, dawat ka, Kol. O sige, Kol. Tawag ko sa kong kauban na bayot, ha. Muduulo to si Mua ron. Day. Day. Larga na dito. Day, nagdodua mo ko na, Day. Oy, basig dako kayo na iya ba? May manang dako, Day. Aron masulit ni mo. Nakuha ni magbasil, oy. Unsa man? Tara na. Wala, tara. Tara na, oy. Ya, hinaya lang ha? Ako'y bahala. Basta ha, 150 rani. Sige na, sugdan na nato. Ala kuya, dili pa man ko ready, oy. Sige, parehas man tanduan eh, testingan lang nato. Ready na kuya? Dugaya, oy. Dugayin po lagi kayo, ngano man eh. Ay, ambot ni mo dira. Tala. Wala na unsa, maday ni oy. Uy, nga nang gatawad man ka. Uy, wala di kakabalo, gabayot po ko. Ay, naunsa man day ni, oy. Huwag mo di kay klaro, oy, muli na lang ko. May pa, kaya tanawar ko na yung forma, wala kay imbutido, anak. Ay, murang kagwapa.